Anaa sa 19,000 ka mga sakop sa Davao City Safety and Security Cluster ang i-deploy sugod karong adlaw alang sa mga aktibidad sa Karayawan Festival 2025. Sa mga musaksi sa mga aktibidad, nagpahinumdum ang otoridad nga dunay pipila ka mga butang nga ginabawal dalon o dili baka suoton. Aniya ang report. Let us continue to adapt or embrace the culture of security. Dito lang ta sa isa, pag may nakita magsalita. Kay dili na to, we will not allow na naay mahitabo sa Davao City. Kini ang pahinumdum sa Public Safety and Security Office ato sa gipahigayon nga send-off ceremony sa tanang ahensya nga sakop sa Safety and Security Cluster sa Davao City nga i-deploy alang sa mga aktibidad sa Karayawan Festival 2025. Anaa sa 19,000 ka mga personahe ang i-deploy. Gihatagan o gibugaton ang koordinasyon sa tanang ahensya, lakip ang mga departamento sa mismong LGU, ug matuman ang ilang mandato panahon sa mga aktibidad sa Karayawan. The mission is clear. The top priority is public safety and security with zero incidents. We are deploying not just personnel, but vigilance, professionalism, and integrity. Gipahimangnuan ang publiko labot sa mga ginabawal sa tanang aktibidad. Lakip ang pagdala og deadly weapons sama sa baril ug kutsilyo, payong, ilimnong makahubog, backpack, pagsuot og jacket o hoodie, lighter, illegal nga pagsuot og uniforme sa Safety and Security Cluster, pagdala og dili transparent nga water container, toy guns ug laser light. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.